Yuhu, so salamat day kay sa sponsor rin ng atong giihaw ring manok no. TMs ng MSO kung sa panadya. Kay nagluya man ang manok kag ihaw na lang. Sumaong salamat kita sa among sponsor no. Naagi din tayo nakaon ng Team Coronto Vibe sa among shooting day katuning pag March 1 adlaw sa Domingo. Bunal sa diyang gituyok-tuyok panikintoy ang manok aw gipasikatan ming saldi oy. Gipulihan sa tibo no si Kintoy no kay nang gawas na rin yung mantika sa kainit sa sigid tuyok sa manok ba. Samtang yan damang lamisa aw shout out sa tagamay aron nati agi ba. Go! Shout out dahil ni. Shout out na ganin Kunya pila na may dagan sa storya luto na aw ato ng tadtaron. Dami ado na ning Kintoy oy. Tamis kini siya singot ba. Ay este ang manok deng lami kayo. Bunaligo, mami. Kung dunay bodot sa Coronto Vibes, duna sa tay bodol, let's go, bonal. Pero sa di pa manaon, show up sa dekono gamay si Kintoy, birahi. Para di na malaman. Unya kay human na maganda mga misa, aw waray lain, bunal na sa lamesa mga Coronto eh. Salamat kayo usab sa at nag-sponsor ni atong manok no. So kung kinsa tiganaan mo sponsor dia or magpa-promote sa inyong negosyo, bunal kontak talami, let's go.